human nahitabo ang Mama Sapano Massacre. Batanon nga musakay unta og eroplano, nasakpan nga nagdala og mga marijuana sticks. Tindera gihostage sa usag ka lalaki nga adik. May hapon sugbog Kabisayan, mukabat sa usa ka milyon ka pesos nga shabu na sakmit sa Provincial Intelligence Branch sa usa ka bypass operation sa Bulacau, Talisay City. Ang dinakpan miangkon nga napugos lang siya og pamaligya og shabu tungod kay wa na siya klarong masudlan nga trabaho. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Ang kapulisan sa PIB nga gipanguluhan ni Senior Inspector Leo Logroño wa maglisod sa pagdakop kang Quinto Tagpuno, 53 anyos gumikan kay ilang gisundan na matag-adlaw nining kalihukan. Gamit ang 500 pesos nga bypass money, nadakpan si Tagpuno. Hinoon, na-recover sa kapulisan ang mga pinutos nga shabu nga gibanabana nga moabot og 1 milyon ka pesos. Lisdan ang iyang mga spatter, pero nadugay na itong surveillance ato nang na-pattern ang iyang duwa, ang iyang dagat o ang iyang mga bataan. Giangko na sa Tagpuno nga siya ang tigbaligya og shabu sa ilang lugar. Gipasabot ni Tagpuno nga sama sa uban, napugos lang usab siya sa pagpamaligya og shabu tungod ka wa siya klarong masudlan og trabaho. May pamilya good sir, wala ko trabaho. Kasi trabaho po. Trabaho ka sa ulan. Oh, real ko sa kuan ganing maintenance welder ko St. Peter. Nahimong emosyonal ang pagkadakop kang Tagpuno sa diyang miapas diha sa Talisay Police Station ang iyang anak. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Usa ka batanon nga musakay unta og eroplano paingon sa Katiklan na sakpan sa airport nga nagdala og marijuana. Kini giaksyonan ni Johanna Bahinting. Musakay na unta sa eroplano si Julian Ganjongko uban ang iyang barkada aron mo bakasyon ngadto sa Boracay. Apan pag-abot sa final inspection sa departure area, nasakpan siya nga nagdala og 12 ka sticks sa linikit nga marijuana nga gisulod sa kaha sa sigarilyo diha sa iyang bulsa. They were directed to divest everything kasi may nakap-kap sa bulsa niya. So pagkakap-kap doon, so inawakan niya. So natanong siya ng SSO natin, security screening checkpoint. So pagtanong sa kanya, ayun, pinakita yung box ng Marlboro that contains na ito nga mga sticks. Sumala ni Inspector Gazba Miller Guzman, si Gandiangko gipaubos sa body search nga standard security protocol sa airport. Didto na diskubrihan sa iyang bulsa ang kaha sa sigarilyo nga gisudlan sa marijuana. Gisuwayan pangayo sa iyang pamahayag si Julie apan nagdumili kini sa pagkomentaryo. Alang sa Aksyon Bisaya, Johanna Bahinting, News 5. Tulo ka tawo nadakpan sa usa ka anti-illegal drugs operation sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Usa sa nadakpan anaa sa top 10 sa listahan sa mga dakpunon nga mga pusher sa Marigondon Police Station. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Mukabat sa 100,000 ka pesos nga balor sa gituoang shabu ang nasakmit sa kapulisan sa Marigondon Police Station atol sa gipegayon nga bypass operation dito sa Barangay Agos. Si Joseph Herodes Igot, 33 anyos nga na sa top 10 sa listahan sa mga drug pusher, nakuhaan sa kapulisan sa mga pinakiting shabu o kaliber 45 nga pistola nga adunay 4 ka bala. Atol sa bypass operation na dakpan usab sa kapulisan na magtiayong Mark Dilis Danyo o Maricor Danyo. Ano sir? Imuhay, dugay na kaning bisiwa? Bago ba? Bago pa kanin? Asab ka nang imprap ka ni? Lahat. Samtang ang magtiayong danyo, igo lang sa paglingo-lingo sa diyang gipangutanan inyong tigbalita. Mato di SPO3 Richard Alforte, desk officer sa Marigondon Police Station nga naglisod sila sa pagdakop kang igot tungod sa kaidlas nini. Gani milungtat og 3 ka semana ang ilang pagpaniid sa iyang kalihukan. Abi sa mong kuan, galisod ginoon pero gisiguro ginoon nila, gisubay nila sud sa balik 3 ka semana. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Duha ka managlahi nga drug operation nitong Biyernes ang gipahigayon sa City Intelligence Branch sa Lapu-Lapu City Police din mga suspect na sikop.
Si Jinky Receipt sa detalye. Unang nasikop sa kapulisan maong 23 anyos nga si John G. Tapos taga-barangay Kanhulaw sa siyudad sa Lapu-Lapu nitong Biyernes sa gabi. Lakip nga gidakop sa kapulisan ang igagaw ni Tapos nga si Mark Anthony Doronila nga naaktuhang nag-repack o gidiling drogas. Nakuha sa mga pulis atol sa operasyon ang usa ka 45 caliber pistol, 6 ka bala, 3 ka gunting mga drug paraphernalia ug 204 ka gagmayng pakete sa shabu nga mobalor og dulan sa 120,000 ka pesos. So, ang naitabuan ni si John G. maoy tig hatag og supply, tapos ang tig repack, tig bahig iyang igagaw si Mark Anthony. Dugang panibesas, taud-taud na nilang gipanida ng kalihukan sa among suspect, kinsa nalakip sa ilang watch list. Apan gimakak ni John G. nga iyang maong drogas ug miingon nga igor ang gibilin niya ang nakumpiska nga mga ebidensya. Samtang nasikop sab sa mga sakop sa Gunob Police Station 3, Lapu-Lapu City, ang suspect na si Cyril Gokong Berdon, 26 anyos nga taga-barangay Babag. Nakuha ng suspect og 37 kagagmayng putos sa gidiling drogas nga nagkantidad og 18,000 ka pesos. Matud pa ni Police Senior Inspector Jaime Tolentino nga hagbunganan ang suspect og shabu nga maorasab ang mubaligya niini. Apan ang suspect hugot nga mihimakak sa maong pasangil. So, ini naman positive, nakuha yun nato ang suspect together aning mga ebidensya. Mga itong drugs na nakuha? Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Receipt, News 5. Idlas nga drug pusher sa barangay Bakayan na dakpan sa kapulisan. Kinigiaksyonan ni Edwin Cañete. Nahulog na gyud sa mga kamot sa kapulisan ang gilang drug pusher dito sa Sitio Sugarland, Barangay Bakayan, atol sa gipahigayon nga bypass operation. Ang nagdakpan mao si Winjin Iko ug naila sa angga nga madam. Si madam tulo na kasimana nga gimonitor sa Regional Anti-Illegal Drug Task Group tungod sab sa kadanlog dinhi sa mga mata sa kapulisan. Diha nga ila na kining nataymingan ug natultulon ang iyang gitaguan, bipahigayon dayon sila og operasyon. Lisod sad kay una limited lang makasold sa ilang area. So nangita gimi makasold sila. Dadakpan usab ang igsuon sa live-in partner ni madam nga si Raul Intisi. Mukabat sa 500,000 pesos ang balor sa pinakiting gituoang shabu ang nasakmit sa kapulisan. Giangkon usab ni madam nga iya ang mga drugas sangit maom kini ang iyang pangita alang sa pagbuhi sa iyang tulok niya ka mga anak. Gigi ko dugay uy kay ang live-in jud nako. Tanaman sa BBRC. Ang kalihukan ni madam sa ilang sityo, dugay na nga nasayran sa barangay. Naghatag kini og labad sa ulo sa mga barangay officials tungod sa kadaot nga gihatag dinhi hilabi na sa mga batanon. Hinungdan nga nakadesider ang barangay sa pagtaho dinhi sa kapulisan. Nahibaw na ba ang kuan ni ma'am ang barangay Bakayan sa may kalihukan na ning kuan na? Hibaw na. Hibaw na, dugay-dugay na. Taud-taud lang gid. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Usa ka sunog ang miulbo kagahapon taliwa sa kasaulugan sa Santos nga misap sa pagbukas sa IEC. Si Jinky Receipt sa detalye. Taliwa sa pagsaulog sa unang misa sa International Eucharistic Congress kagahapon, miulbo sa bangdakong sunog pasada alas 5:02 sa hapon sa sitio Mikabaha, Spolarium, Barangay Dulo Fatima, ning syudad. Sa maong sunog, 30 ka panimalay ang hingpit nga naugdaw. Mato ni Dondon Ministeryo, nagikan ang kayo sa panimay sa usa ka alias Noni. Duda sa mga silingan, ang miulbo nga butane ang hinungdan sa sunog, human nila makit-ing nga milupad ang scene sa nasunog nga balay. Si SFO1 Edwin Handayan miingon nga di pa nila matino ang hinungdan sa maong sunog ug sutaon pa sa nila kay sanglit man naglahi man ang mga pamahayag sa mga nakasaksi. I-verify pa na to ang kuhan kanang ang ilang testimony ang investigation ko ta kailan lain mo testimony kada witness god so ato i-consolidate inside tinod. Nakontrolar ang sunog human milabay ang 20 minutos. Banabana sa kabumirohan, dulan sa 400,000 ka pesos ang danyo sa sunog nga giisa sa second alarm. Galisod me kay ang sunog nato nasa interior. Nagsumpay-sumpay tagos, gituyukan natong area, antod natong nakontrol ang sunog. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Receipt, News 5.
gibuksan ang International Eucharistic Congress kagahapon pinagi sa usa ka santos nga misa nga gitambungan sa gatusan ka libo ka mga tao. Kini giaksyonan ni Leslie Caminado Vistil. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Sa pagsugod sa Santos nga misa sa Plaza Independencia, giparada ang nagkalain-laing flag sa kalibutan, isip simbolo sa mga delegadong mitambong sa 51st International Eucharistic Congress. Bisan sa kainit sa panahon, wa kini panumbalinga sa katawhan nga gibana-ba ng mukabat ngadto na sa 350,000. Kining libro, this book of the Gospel, is the special gift of our dear Holy Father, Pope Francis, to us Filipinos, and to us especially here in Cebu, and the occasion of the 51st International Eucharistic Congress. And so with gratitude, let's give our Holy Father a big round of applause. Sa pagsugod sa misa, gidawat ni Archbishop Jose Palma ang Book of Gospel nga gitunol ni Archbishop Piero Marini, ang presidente sa IEC Pontifical Committee ngadto kang Cebu Archbishop Jose Palma. Kini regalo gikan kang Pope Francis ngadto sa mga Pinoy ug hilabi na sa mga Sugbuanon. Sawa pa magwali ang representante sa Santo Papa nga si Cardinal Charles Muangbu. Nakuha sa atensyon sa tanan ang usa ka butang nga magtutudlo nga mo'y mibasa sa second reading. Ang magtutudlo nga si Catherine Onger nabuta sukad pa ni adtong nagpangidaron og 14 anyos ug nagtudlo sa mga butas sa dakbayan sa Mandaue. Considered less honorable, we surround with greater honor, and our less presentable are treated with greater propriety. Dear bishops, brother priests, Sa wali ni Cardinal Bu, nangayo siya og dispensa sa tanan tungod sa grabing kainit ug mihangyo nga mag-antos lang una. be patient with the heat. Soon it will be all right. The moon in Cebu is too hot. Gihangyo ni Cardinal Bu nga di ibaliwala ang pag-abag sa mga kabus tud kay matud pa ang kakabus mo ay nagtukmod sab sa ubang Pilipino aron mularga sa laing nasud ug manarbaho. Matud pa ni ini nga angayang mo deklarar ang Pilipinas og gubat batok sa kakabus aron wa nay mga matay tungod sa kagutom, wa nay mohimo og krimen tungod sa kalisod. Ang Basang Pilipinas ay nangangailangan ng kapayapaan. Ang mundo ay nangangailangan ng kapayapaan. If I have to say in Cebu, nangi nahala kamo o kalinaw. Nangi nahala ako o kalinaw. Nangi nahala kita tenang o kalinaw. Maraming salamat. Daghang salamat palihog iambon ninyo ako. Gipadayag ni Cardinal Bu nga kinahanglan kaayo og dakong kalinaw ang kalibutan, hinungdan nga iyang gihangyo ang tanan nga magtinabangay. Taliwala sa wali ni Cardinal Bu, adunay mga mitambong sa misa nga nakuyapan. Sa communion rites, wa sa malikayi nga masigpatan ang presensya ni Vice President Jejomar Binay uban siyang anak. Diha sab si former Congressman Pabling Garcia atol sa maong kalihukan. Gibana-banang adunay 12,000 ka delegadong mitambong gikan sa 75 ka mga nasod. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminado Vistil, News 5. Hugot nga seguridad ang gipatuman sa kapulisan sa gipahigayon nga International Eucharistic Congress. Gawas sa mga nakuyapan, walay daotang panghitabo nga nasinati ang pagbukas sa IEC kagahapon. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. We are thankful to the Lord. Matud sa kadagkuan sa kapulisan sa Rion City nga way mga daotang paghitabo sa pagbukas sa International Eucharistic Congress kagahapon. Sa kadaghan sa mitambong sa opening mass, tulo ang ilang nadawat nga na-report sa mga nalipo ug nakuyapan. Nagbibigay ng instructions ng ating mga police, guides, everybody followed. When we said paki-clear yung area because of the fireworks, everybody cleared the area. Kahit maraming tao siksikan ng konti. So we thank the people for their cooperation. I hope this will continue in the next few days. As I've said, konting sacrifice for the sake of our visitors.
Karong adlaw ang kalihukan ipahigayon sulod sa IEC Pavilion. Gisirado ang dalan sa San Jose de la Montaña kon Pope John Paul Avenue, gikan sa Esquina Tesda, hangtod sa simbahan sa Mabulo. Sirado kini gikan sa alas 5 sa buntag hangtod alas 9 sa buntag. Isira kini og balik gikan sa alas 2 sa hapon hangtod alas 7 sa gabii. Ang pagsira sa dalan sa maong mga oras ipatuman hangtod karong Biyernes. Mga sakyanan lang nga adunay IEC sticker ang makasulod niini. Gipakatap usab ang daghang mga pulis palibot sa pavilion. Matud ni Gaerlan, ipadayon nila ang gipahimutang nga security hangtod makauli ang tanan nga mga delegado human sa IEC. Lakip sa gihatagan og security ang mga delegado nga musuroy. We are prepared for that. That's why we have so many police officers on standby, just in case they want to visit heritage sites, they want to go to the restaurants, we are ready for that. How about those delegates na they'll be visiting other places outside of Cebu? Hanggang Oslo, hanggang Bohol, we are ready. Kaganihang buntag ang Cebu City Police Office mipahigayon sa briefing sa augmentation personnel sa ilang pagabuhaton samtang magbantay sila sa mga hotels, pension houses nga adunay nagpuyo nga delegado. Subli nga gipahibaw sa PRO7 nga walay nadawat nga hulga sa terorismo. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Mainiton ang pagsugat sa mga Pinoy sa representante sa Santo Papa alang sa IEC. Si Cardinal Charles Mwangbo sa Myanmar wala magdahom sa gihimong pagdawat kaniya sa mga Pinoy. Kinigiaksyonan ni Leslie Camanadvistil. Mainitong gitagbo sa San Diego Dancers, mga tinunan sa nagkalain-laing tunghaan ug katawhan ang pag-abot ni Papal Legate Charles Mwangbo sa Cebu Metropolitan Cathedral kagahapong adlaw. Gitagbo si Cardinal Bu sa tradisyong sayaw sa sinulog sa San Diego Dancers, inubanan usab sa pagtagbo sa mga nagkalain-laing bishops. Lakip sab nga mihimamat kang Cardinal Bu mao si Cardinal Vidal. Si Cardinal Bu mo'y gipadala isip representante sa Santo Papa. Bensinyong maayo punta sa inyong lahat. Bensinyong magandang umaga sa inyong lahat. Dako ang pasalamat ni Cardinal Bu sa mainiton kayong pagdawat kaniya sa mga Subuanon. Matud pa niya, aduna siya'y gamayng kauwaw isip Papal Legate tungod sa kabalaka sa mga posibilidad nga di siya mauyunan sa mga Pinoy. Apan lahi ang iyang panlantaw ug sa iyang nasaksihan kagahapong adlaw. I am very happy to be here in Cebu. Dako ang akong kalibay na magkakabot din sa Cebu. Si Cebu Archbishop Jose Palma, dako og pasalamat sa Papal Legate sa pagbisita sa nasud alang sa International Eucharistic Congress. Matud pa ni Palma, pinaagi kang Cardinal Bu, madunggan sa tanan ang mensahe sa Santo Papa ug unsay mga buot niining ipaabot sa tanan. Wa sab gilimod ni Palma nga di adunahan ang Pilipinas apan bisan pa man niini adunahan man sab ang Pilipinas sa pagtuo, paglaom ug kalipay. And so, Germans, in this particular welcome, we would like to assure you that we may be a poorer country, but we, like the word, as is commended by many, particularly by the Constitution already, we as a people are rich in faith, we are rich in hope, and we are rich in joy. And that we would like to celebrate with you with a prayer. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Camanadvistil, News 5. Bukas alang sa uban nga relihiyon ang International Eucharistic Congress. Matod sa mga tigpasiguda sa IEC, dili lang kini alang sa mga Roman Catholics. Kini giaksyonan ni Leslie Camanadvistil. Gikan sa gawas, hugot ang seguridad nga ipatuman sa kapulisan sa mga sakinan nga musud sa Pope John Paul II Avenue. Tag-asusab ang linya sa security check-up sa mga delegado o x-ray sa mga musud nga sakyanan.
Ingon ani ka strikto ang gipatuman karon na seguridad sa tanang mga entrance pasud sa IEC Pavilion. Ang maong seguridad magpadayon hangtod nga mahuman ang maong Congress. Dunay X-ray machine ug walk-through metal detectors ang matag entrance sa IEC Pavilion. Pasado las 8 na gisugdan ni Bishop Teodoro Mascareñas ang morning prayer nga gitambungan sa kapin 12,000 ka mga delegado. Ang morning prayer gisundan sa cultural presentation ug ang 11 catechesis ni Bishop Miguel Vidarte sa tema sa Congress nga Christ in You, Our Hope of Glory. Gihagit ni Vidarte ang tanan og di lang ang mga reliyoso sa paghangop sa responsibilidad sa pagsangyaw sa maayong pulong sa Ginoo ngadto sa labing nanginahanglan. Riots are necessary so that human beings may understand and believe in the gospel, and the church is part of the content of the gospel. Mas nakapatandog sa mga delegado ang testimonya sa Archbishop Emeritus sa Hong Kong, Joseph Cardinal Zen. Matod sa Cardinal, mas swerte ang Pilipinas kung itani sa China, di nagpadayon gihapon ang pagpangluto sa mga Katoliko. Gani, padayon gipangita sa komunistang nasod si Cardinal Zen tungod sa pagpanalipod niya sa simbahan sa China. Kung nanginahanglan og pag-ampo ang Pilipinas, matod ni Cardinal Zen nga mas gikinahanglan kini sa mga Katoliko sa China. And our church in China became a silent church. Fortunately, the silence was not immediately complete. Ug mga adlaw, mobisita sa pipila ka mga pineriso sa CPDRC ang Papal Legate Yangon Archbishop Charles Po og sa Don Bosco Technical School sa Barangay Pasel. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Bukas alang sa uban nga relihiyon ang International Eucharistic Congress matod sa mga tigpasiugda sa IEC, dili lang kini alang sa mga Roman Catholics. Kini gi-aksyon na ni Leslie Caminada Vestil. Giklaro sa tigpamaba sa Archdiocese of Cebu Monsignor Joseph Tan nga ang 51st International Eucharistic Congress dili lamang alang sa mga Katoliko, bukas kini sa tanang mga relihiyon nga motambong sa mga kalihukan. Matud pa ni Monsignor Tan, bisan sa pagsugod sa registration, wa sila magpili nga mga Katoliko lamang ang makaapil. We have not made any plans to exclude anybody from our gatherings. No? In fact, if you notice the registration requirements for anybody to participate does not strictly say that a person has to be Catholic or even a Christian. No? Some people are questioning us for that, but we want this to be an open event because this will be an occasion for us to share our core beliefs with people who do not share it with us, no, in terms of religious affiliation. Mato ni Bishop Milo Hubert Vergara, Chairman sa Communication Department sa ISC, lakip sa kalihukan sa ISC ang pagkigdialogo sa ubang mga relihiyon. Ang muhimo niini ang mga obispo paminawon ang ubang relihiyon. Some of our cardinals and bishops would dwell on with regards to dialogue with other religions. No? So, in terms of our own Catholic identity and looking with our brothers and sisters like Muslims, we will be catechized on that. Given also the perspective of the Eucharist. Samtang gipaniguro sab sa labaw sa Police Regional Office 7 Chief Superintendent Manuel Gairlan nga luwas ang tanang musalmot sa kalihukan sa ISC. Gani kaghapong adlaw, gipakatap na ang 8,000 ka mga pulis lukup Sugbo aron sab makamintinar sa kalina ug hapsay sa usa ka semanang kalihukan. Bisan tuod og specific threat nga nadawat ang kapulisan apan wa sila may kumpiyansa niini. We are just placing maximum number of personnel to ensure the safety and security of our people because we do not want to be complacent. Just because there is no information, you know, sometimes we do not discount the fact that there are some people whose interest is, you know, just to disrupt any activity and blame some people or agency or the government for that matter. So we don't want to give them that chance to disrupt these IEC activities. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vestil, News 5.
Wala magkuwang ang mga bus di pasahero bisan sa kadaghan nga gigamit alang sa mga delegates sa IEC. Ang South Bus Terminal magbutang og help desk sugod ugma alang sa mga youth delegates nga mga bot. Kini gi-aksyon na ni Jinky Rusit. Giingon nga usa ka gatos ka mga bus de pasaheroan ang giabangan sa International Eucharistic Congress organizers aron mo'y gamiton sa mga delegates nga mitambong sa usa ka semana nga kalihukan dinhi. Apan giklaro sa CSBT management nga 35 ra ka bus nga iya sa Valleycar Transit nga nagbiyahean dinhi sa Sugbo ang gigamit karon sa mga delegado. Ang nahabiling 65 ka bus gikuha gikan sa syudad sa Bacolod, Dumaguete ug lalawigan sa Bohol. Sa Cebu South Bus Terminal, makita gihapon nga ubay-ubay pa ang mga bus nga nakapark dito sa area di mailhan nga wa sila magkuwang og bus nga magamit sa mga pasahero padung sa mga kalungsuran. Dili gyud kay so far magyud okay raman ang flowing sa mga pasahero kay daghan man gyapon ang bus. Ang series daghan man gyapon usa gikuhaan ng mga 30 plus. Ugmang adlaw na sab iplastar sa terminal ang help desk nga gihangyo sa IEC youth organizers nga mao'y muabag sa mga batan-ong local delegates nga mga but ugma dinhi sa Sugbo. Andam na sab ang dugang security personnels nga mobantay sa kahapsay ug kalinaw palibot sa terminal. Paman mabot atong workflow machine. Kung naman tayo mga security guards nga naa-slide metal detector, wala lang gamit ron. So, naghapon nga ito pag-inspection sa mga pasahero nga musuod sa Cebu South Bus Terminal. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rusit, News 5. Usa ka tindera ug utanon gi-hostage ug gidunggab sa usa ka lalaki nga giingong sabog pa sa gidiling drugas kaganihang buntag. Ang detalye gisundan ni Ray Pasaporte. Naukay ang publiko kaganihang alas 10 pasado sa buntag sa merkado publiko sa Tabada sa Barangay Mambaling sa Dakbayan sa Subo. Usa ka wala mailhing lalaki nga giingong sabog pa sa drugas. Ang kalit lang ng hostage og tindira og utanon. Si Maricel Bolo manindahay og karning baboy sa iskina sa Tabada ni Tugan nga samtang padulong na siyang manira. Sa tindahan kalit lang ni duol kaniya ang suspect ug gikuha niini ang kutsilyo hinungdan nga nag-inilugay silang duha ug nisukol siya. Diri mo ko to naguna sa kuago diya magiilog, naginilugay mi ato niya ba kanang hipos na mo ko ato niya. Kusgan man to siya kay laki man, rupi ko kusog ni. Sukol mo ko niya, balidogan ko kutsilyo di ako po siyang gihanan niya mo to. Ni asya siya tuyok diri sa tindahan niya, sukol man ko, bali sa agi niya mo to nga hisagit ko nga kubantayin na niya laki ka na kutsilyo. Pila ka gutlo ang milabay. Gidala na sa lalaki ang biktima nga si Lynette Inhamre, usa ka tumboy ug manindahay ug utanon sa lugar. Ang kapuyo sa biktima nga si Maria Merlinda Dipomuceno, nagkanayon nga wa gyud niya mabantay ang suspect nga niduol sa ilang pwesto kay daghan sab ang namalit ni adtong higayuna. Iyang nakit-an ang iyang kapuyo nga giagbaya na sa suspect paingon dito sa karsada. Kay entertain sa customer, pulos mi busy duha. Oh, nya mao to. Nay lalaki ni duol. Wa mi kabawg unsa tong tlaki ha. Ya ito giguro na to sa highway. So nakabantay ka ni Lynette nga? Oh, dire ga nagi kuan Gidana siya? Oh, gidana siya pero wa may kabaw nga unsa to. Matud ni Dipomuceno, didto na sa atbang niya nakit-an iyang kapuyo nga gitiuna na og kutsilyo sa suspect. Sa Facebook account nga gi-upload ni Lemuel Maglente, sports writer sa The Freeman ug Banat News, makita ang biktima nga si Inhamre nga naghayang sa gutter ug nagkadunggo gumikan sa nihaguman ni ining sama dinunggaban. Human gidunggab ang biktima gigukod sa mga tao sa lugar ang suspect ug gitabangan kinig kulata hangtod nga nahagba sa karsada. Kato na ng tabangan na kulata ang laki. Oo. Yang katong babae diha naman. Ikaw to tabada ng lagi anak. Iyang gidana. No, iyang gidana nga record. Nya pag laki na mong kuan ri tabang kay
kulatan magmayang rin, wala kita babay kay, wala kita babay, natumba na. Duha ka ambulansya sa city disaster ang nangresponde o gidala si Inhamre sa Cebu City Medical Center. Samtang sa Vicente Soto Sab, gidala ang suspitsado human na kulutahan sa mga tao. Ang kapulisan sa Mambaling og Homicide Section sa Cebu City Police Office nagtinabangay karon sa pag-ila sa suspect nga gihulagway nga sabog pa sa ginarili nga droga. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Usa ka senior citizen nga nahulog sa usa ka bus nagpatabang sa management sa Cebu South Bus Terminal human pasagdi sa driver. Ang 62 anyos nga si Rafael Refuela nahulog ug naligid tungod sa kalit nga pagdagan sa JBH Trans nga nagbiyahe og dumanhog. Matod sa biktima, nalabay siya og 5 ka metros human mahug sa bus nga dunay plate number nga GXW333. Apan inay nga mahunong aron tabangan siya, dali nga misibat ang bus. Nakaangkon siya og bunog sa lawas ug mga piang sa kamot ug tiil. Matod sa operator sa JBH Transit, andam sila nga moabag sa panginahanglan sa biktima. Gikan sa suod sa bus. Pag punong rong pagkanaog, tanaw na ko, wala man, kapyod ko, pagkapyod na ko, nisinggit madayon ang katong konduktor. Sige, bulot na, nibulot kita naman, puti ko suga yun. Hawad na lang, inausa pagkatiin ako, wala ako kabilo. Tagak ko, pagkatagak na ko dito ko mapunta sa upat ka buok motor, naglaray, diya sa may hardware. Gihikay na ang pagdala sa patayng lawas sa OFW gikan sa Saudi Arabia pinaagi sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Ang pamilya unang midangop sa ubang ahensya sa gobyerno apan wala mahatagi og pagtagad. Kini giaksyonan ni Jinky Recit. Gipaybaw sa pamilyang Yu nga gihikay na ang pagpauli sa patayng lawas sa 34 anyos nga OFW nga si Lotis Yu Kamukamo balik dinhi sa Sugbo. Ang bana sa biktima nga tuwa sab sa Riyadh, Saudi Arabia nagtrabaho, maoy mipahibaw sa bag-ong kalambuan sa kaso nga pagpatay ni Lotis. Si Lotis gipatay niadtong buwan sa Oktubre ug niadto lang Disyembre 27 nasayod ang iyang kabanay sa Toledo City. Sumala sa amo ni Lotis, nahulog kinigikan sa ikatulong andana apan sumala sa autopsy report, daghan kini mga bunog nga nadawat sa iyang kalawasan. Matud sa pamilyang Yu, ang buhatan ni Governor Junjun Davide ang nagtabang kanila aron mapadali ang pag-repatriate sa patayng lawas ni Lotis. O kinsa karoy niya karon sa among atubangan mo angkon nga sila'y nagtabang pasaylo ami. Kay ako gaplano na gay ko nga naghimo na mig tarpaulin, di mo sugot si Gob nga ibutang ang iyang ngalan nga siya'y nagtabang. Matod ni Baron, hapit na sila mawadi og paglaom nga madala pagbalik ang patayng lawas ni Lotis dinhi sa nasod. Gani misuway pa sa pakig-areglo ang employer sa biktima apan wa misugot ang pamilya. Ang Provincial Social Welfare Office sa Kapitolyo mo'y mitabang kanila. Kay daghan na nanawag ang mga daghan ni sakay. Nanganda na mga igsoon ni nag-inawayay na ngano man ang mga politiko sigig tawag ngano man kaniadto wala man. Kaganiyang buntag, nag-atubang si Governor Davide ug ang pamilyang Yu aron magpasalamat. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Recit, News 5. Organisado og hapsay ang pangandam nga gimo sa tigpasiugda sa International Eucharistic Congress. Isip usa ka international event, kompleto kini gikan sa kaabtan, translators ug pagkaon sa mga delegado. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Niabot og kapin 12,000 ang mga delegado sa IEC. 1,500 niini ang mga langyaw nga gikan sa 71 ka mga nasod. Alang sa mga delegado nga di makasabot og English, dunay mga translators ang organizers alang sa mga pinulungan nga Spanish, French, Chinese ug uban pa. Disabsayon ang pagsud sa mga venue sa IEC. Usa sa mga security measures ang pagsulob sa mga delegado og wrist tag. Di mahimong tangtangon ang wrist tag hangtod mahuman ang Congress sa Enero 31. Gawas sa mga tag, doon na say mga ID matag delegado. Mas kutiusab ang sa media nga kinahanglan pa nga iscan ang ID nga dunay barcode. 900 na usab ka mga international media ang nagparehistro og sagad kanila mga Koreans. Hapsay ug paspas ang distribution sa mga paniudto sa mga delegado nga makapili sa sudan nga ilang gusto.
Epektibo usab ang mga bus nga mo'y sakyan paingon o pabalik sa pavilion gikan sa ilang mga gipuy-an. Pagkakaron, 600 ka delegates ang anaa magpuyo sa mga foster parents sa dakbayan sa Sugbo, Mandawi ug Lapu-Lapu. So this International Eucharistic Congress is actually made part of the 9-year preparation. The entire country is also preparing for the 500 years celebration of evangelization. Nalimpyuhan na usab ang templete sa South Road Properties, diin ipahigay ng Satio Orbis ang labing ulahi nga kalihukan sa IEC karong Domingo. Ready na usab ang bleachers sa Gatusan ka Makwar nga mukanta sa makasasayanong misa sa IEC. Sa closing mass i-anunsyo ang sunod nga pahigayunan sa IEC ug ang viewing sa mensahe ni Pope Francis. It's not just an ordinary mass. There are security checks that you have to pass through. We are expecting 1 million people on the final day. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Happy vibes sa TV5. 5 katuig nga mipahuway sa showbiz, si Claudine Barreto. Maong-maon na lamang ang iyang ka-excited sa labing bag-o niyang teleserye sa TV5. Ang television remake sa nabantog nga pelikulang Bakit Manipis ang Ulap nga giproduce sa Viva Entertainment. Gipaambit ni Claudine ang amiabot og pipila ka tuig ang hingpit niyang subling pagpalig-on sa iyang kinabuhi. Matud pa nga sud sa maong katuigan sa panimalay, eskwelahan og ang pag-atiman lang sa iyang mga anak ang iyang gikabisihan apan matud niya dako usab ang iyang pasalamat sa maong kahigayunan tungod kay usa kini sa nakapalig-on sa iyang pagkatao bisan pa man sa mga kontrobersiyang iyang giatubang kaniadto. Iya sab nga gipaambit nga karong pagbalik niya sa kalibutan sa showbiz, malipayon siya tungod kay gihangop gihapon siya sa mga katawhan labi na sa mga taong miidolo kaniya. Malipayon sab siya sa mainitong pagdawat kaniya sa iyang mga co-stars sa labing bagong teleserye sa TV5. Pagpaambit sab ni Claudine nga padayon na gyud ang iyang pagbalik sa showbiz tungod kay okay na siya karon, gani dako ang iyang kalipay sab nga finally okay na ang iyang pamilya ug may kabinlan na siya sa iyang mga anak sa panahong motrabaho siya sa lagyong dapit. Makauban ni Claudine na silang Dieter Ocampo ug Cesar Montano uban ang mga ligong kapatid stars sa television remake sa Bakit Manipis ang Ulap sa TV5. Makita na kini sa telebisyon sugod karong Pebrero sa nag-inusarang Kapatid Network. Ug maokad to na langkob sa atong aksyon showbiz karong hapon. Alang sa walay karapusang mga chika, so banikon ninyo matag alas 7:30 sa buntag. Weekdays sa Rated JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Kini si JP Laupat Sara mga to word of the day nagkanayon. Suicide, homicide, insecticide, lahat nakakamatay. Pero kung gusto mo ng pamabuhay, itry mo ang By My Side. Agay! Stay by my side. Bago na. Buot na ang traffic karon, Attorney Georgia. Yes, I had a little bit of hard time on the way here. Yeah. Kaya na-close na. So. Kaya planuhon yun ang biyahe, no? Kaya may mga napto advisory na to ganina kung sa mga roads ang close, what time yes. close. So, avoid those roads. Maugkad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon o konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!